Yara siya. Tawag na siya nako. Dool na. Tagaan ko na siya og dugong manok nga tibuok. Para malipay siya. Tagan siya na kung kanang nayunod. Dili nang tagaan siya na kung siya mga bukog. Yeah. Okay. Ini tatari. Hey. Kulang yatag siya ha. Yeah. Friends. Alam daw kung sa iyang reaction. Oh, punit siya. Oh. Oh, lipay siya. Kinapay si Gundarong. Dagan siya, dagan. Dala niyang manok. Gino. May nadugi kay nay unod. Ito'y pa niya dire. Ito ganidag ko. Tabang nasa niya siya bantay ng iro. Nakay unod din mong pagkaon. Okay. Are ala na siya sa nataran puyo. Sa palibot sa construction office. Napay segunda niya. Yang mga bukog. Nanya dire dugi ha. Bukog. Dili lang ko ta mga akong pag may laina sa iraw. At ito pa siya nagkaon. Napanya dire dugi, napidagan. Dugi. Hoy. Hoy. Tukoy. Oh. Kaon. Nga, mga bukog na siya. Bye-bye, Dugi. Nakita niya ta sa sunod. Nabalik ko dire. Amping sa imong kinabuhi. Kigbisog. Sama ka na ko.